Ngita sila cake, guys. Para sa birthday boy. Para sa Goldilocks. So mao to guys, nakakuyog man lagi ta mga ligo lagi og dagat sa Compostela ra pod diri sa Cebu. Gipakuyog ko sa kumagwang bae kay birthday sayang anak kunya na admit diring tulo sa Park Mall naghapit og cake. Barog-barog may kadiyot, naghulat kano sa mag-open unya naa di ay in charge sa sulod naghapit pod og para snack. Naara ang cake gibit-bit na sa ko ang sister padung na pod mi ani nga mag-atang og sakyanan padulong sa Liluan. Baliluan lang mi ani dayon mo sakay na pod og para Compostela. Mag 2 rides lang mi ani. Wala mi ni dayon og sakay atong jeep nga para Liluan kay mangita lagi si Kuya Alfred og kanang kuan na ay aircon. So katong puti amo ang gisakyan guys. Unya gihapitan pod ko niya palit og kanang tubig. Gilakaw na pod namo padulong sa terminal nga para sa Liluan gyud dayon nakalingkod na mi ani dinhi unya nag-snack ko gamay kay wala lagi ko'y pamahaw. Og mo na ni ang birthday boy guys. Ako wa pagumangkon si Jandel Compra dayon nagbitbit na siya sa yang cake diha. Naguna sila og pangaligo diha sa kuan Princess Venus sa Compostela kauban iyang GF tapos ang pamilya sa iyang GF. Napleno jud siya sa kalsada guys, dali ra gyud siya madumduman ang Princess Venus diri sa Compostela Cebu guys. Kay wala man lagi ni siga ang usa ka kandol tungod sa kakusog sa hangin mapalong jud siya dayon. Ikantahan na lang na siya dinha og happy birthday kaso kami tulo guys akong sister sa iyang Paris wala jud mi nanganta ni og happy birthday sa iyaha. Ang mas ni kanta ang side jud sa iyang GF o diba? Murag naamang ba? Nakakaon na may ani dayon nag-snack na pud tara og kanang chichirya kay gitagaan lagi mi og chichirya kay hangol man sad lagi kog chichirya og gidawat dayon mao ni akong pagumangkon nagkaon siya diha og spaghetti guys. Wala jud mi nangaliguan ni sa kumaguwang guys, nagdala-dala jud kog kanang extra nga isuot kay ganahan lagi nda ko maligo unya kay grabe ka dako man di ay sa dagat guys nya hadlok man jud ko aning kaning dako nga bawod labi na kanang taob lalom kaayo guys. Dili pud ko kabalo malangoy so wala na ako nagtuga-tuga ang ako magawang wala pud siya naligo bitaw guys. Nagkadako na biya jud kayo ang dagat ani wala pa na siya diha naabot sa kaning naay duyan or kaning sa may lubi mo kuan pa jud na siya diha kanang malapas pa. Grabe na jud ka kusog kanang dako bitaw jud kayong dagat. Maayo ra jud nga wala ko nagtuga-tuga og kanang humul-humul diha sa daplin kay na dali ra jud kayo mapalid madala jud ko ani sa bawod. Og dihang dapitan nagkalingaw man lagi na si Kuya Alfred og kuan kanang salom-salom lagi nakakuha siya nakakita siya ning unsa ni kanang gitawag nila og saka-saka dili man daw na makaon. Si Kuya Alfred og gid ang naligo namong tulo siya ra jud ang nagkuan dito nalingaw og langoy-langoy. Ibalik pud na ni Kuya Alfred diha ang iyang gikuha nga katong saka-saka guys iya nang ibalik sa dagat kay di lagi makaon. Di ba na siya makaon kanang saka-saka kinsay na kaila na kanang saka-saka. Nalingaw ra pud kog video ako ang tapad busy pud kayo sa iyahang cellphone. Islakan akong kauban guys di siya maligo. Kami rin nabilin walay libo. Maulo na may kasi rin daw wala maligo. Kapit na pala ya. Kapit na mo pala. Iko. Lapo na wala na pa-reserve. Kana kanang ikating plano mo kay pagko man nang hapit pa dami sa Eversley guys kung di nagpuyo ako ang pagumangkon kaban siyang GF yang mga magpapa gipahapit dami dito namin nang uli sa Mandawi. So maura to guys, thank you for watching for today's video.